Hi mga kapubri, it's me, the Organic Feast. Samtang hapit na kong mabalik sa Abu Dhabi mga kapubri, ika 4 days na nako siya. So, kana nga lugar, wala pa man dyan ko kalaag. May nangutana mo ko sa kong amiga nga asa na ang Square Republic. So, niyan na ko diya sa Republic Square, naglaglaag ko. Pero wala mo ko kakitag na abay bas, unsa ba? So naglakaw jud ko kay sa akong gipuy-an mga 20 minutes usa ko maabot dinha. So ganahinay sa kutawg lakaw dinha kay tungod mahadlok po sa tagbasig makabayad ta pidisirya pero wala man sa imanako pay aw na day bas mga kapobre tura nakakita ko sa bus. So samtang naglakaw ko diya mga kapobre no nangita jud ko og kana bitawng kapiteryang gagmay nga tindahan ng baligyag sandwich kay kanang ni anhi be ako Arminia nga wala be dili be milyon akong dala pod. Basta lang mawala akong stress kay balo naman muna ako nga life is too short baya mao na permintin akong ginaingon nga life is too short, be happy kay dinhi sa kalibutan lumalabay ra baya ta. So mag-unsa man sa dagan tag kwarta unya dili ta happy, di ba? So ako wala man sa ko'y kwarta bisag na ko'y kwarta wala happy ra gyapon ko. So di na dapita mga kapobre nangita jud kog pagkaon so nakakita ko diag shawarma. So kanang laki din ha nagkanta na siya din mukanta siya nya mo na may puyot-puyot mubutang ka bisag piso or kanang kwarta nila ba mubutang kag 5 pesos. So kanang mao man ginailahan ko andi daghan man limo sa dinha mga kapobre. So dinha mga kapobre naglakaw ko diha bi ako nagkuan reels sa sayaw. So nangita ko shawarma kay gigutom baya ko. So nangita po ko nisud po kog usa ka kuananan usa ka kafeteria naman po kafeteria pero karni manggod ilahang kuan ko shawarma. So kay human ako diag ko palit ko og shawarma dayon nangutana kog pila ilang tubig kay giuhaw jud ko. So wala man sila'y kuan nila din na juice or tubig, wala sila'y baligya. So ang ilah ra diya sandwich ra. So nipalit ko shawarma unya ni anak ko sa gawas og diha ko nagkaon-kaon. So dinha ra mga kapobre ko to mga akong video ug daghang salamat niyo tanan. So pagkahuman ako kaon mga kapobre ni uli na jud ko kay lugdong-lugdong lang lugdong-lugdong ba. So dinhi lang ta kutob daghang salamat niyo tanan. It's me, the Organic Feast. So padung na ko uli mga kapobre. Bye.